Kanara estilo. Kami lang tipaka. Tipaka estilo. No, balik niya ba? Ha? Balik niya. Kung para oh, pukti. Kung balik yung pukpok. Ano ito? Ito lansan sa balay. Kung nagmay ana raw. Ada kan ulo kung ana ra ko ba? Mana pa. Balik unay mo gud kay mo trato ko wala ko tangane. Buak ni. Buak. Buak kay kano operator nga mo lang di mo tag-iya. Siguro mo tag-iya ka mo operator kay inday jud siguro. Nakanang mo abang ug mo sa dia mo. Dul Petra kay pataka na. Oh, larang. Dindot nga murag tawad.
kuha na ron. Kapit na ang marag karon sa DNR PCE. Sa una, treatment kapin sa PCE. Sa DNR, libo to sa una. Karon yung mahal ko no. Wala na. Bumilagay ni Ron na. Usapon din mo na yung asing pugab. Wala na mga kapit ko size. Iswag ko no ang DNR. Sa una, brato to. Libo ra ang DNR ta sa una. Mail 50 kung kami. Isa, taas na. Ako naman yung banan, basta Kung ma-restro po, di lang, kung restrohon po ninyo, may pong restro. Kaya wata ko balo sa mga potensya bitaw, nagbuhanan bitaw, amungan na dakop, aloy yun. Dili ako, dili sa may pakuan. Kaya mo akong area. Kabalo-balo na dyan. Ano, kaya, naman ko yung mga uban nga, Kaya di mo hugot eh.